Hello everyone! Kahibaw ba mo nga pwede nato pagamyon ang ato ang dividend of divisor kung mag-divide ta? Labi na kung dagko kayo ang atong mga numbers. Pananglitan, 160 divided by 32. So lisod ni siya nato i-divide diretso kay 2 digit man ang ato ang divisor. Mao man ay makalisod kung 2 digit atong divisor. So kinahanglan nato nga mag long division. Pero ang technique nga akong itudlo ninyo karon, di na ta kinahanglan mag long division. Ang ato rang buhaton, paggamyon ni nato silang duha by dividing both by the same number nga sayon ra nato ansiran mentally. Like i-divide din nato both by 2. Kaya ang 160 kung i-divide nato by 2, ang answer is 80. Sayon raman ang 160 divided by 2. Ang 32 divided by 2, sayon rasad, ang answer is 16. Now, kung ato ning ansiran ang 80 divided by 16, parehas ra nag-answer sa 160 divided by 32. Pero ang nakanindot kay gagmay na atong mga numbers. Now, kung maglisod gihapon ta sa 80 divided by 16, pwede na sad ni nato i-divide gihapon by the same number. Like, i-divide nato both by 2. So, ang 80 mahimo na lang ning 40, and then ang 16 mahimo na lang ning 8. Gi-divide nato sila both by 2. Now, ang 40 divided by 8, sayon na lang gay na, pwede na nato maanseran, which is equal to 5. Pero kung naglisod pa ta sa 40 divided by 8, pwede pa gina nato i-simplify by dividing them both by 2. So, ang 40 mahimo na lang ning 20, and then ang 8 mahimong 4. And then, sayon na lang kayo ang 20 divided by 4, and that is also 5. Now, kining 5, mausad na siya answer sa 160 divided by 32. O, di ba? Sayon ra. Wa na ta nag long division pero naansira nato ang pag-divide og dagko nga mga numbers. Another example. 240 divided by 16. So medyo lisod gihapon nato siya ansiran diretso kay dagko man ang atong mga numbers, labi na kay 2 digit gihapon ang ato ang divisor. So ato na sad sila i-simplify. I-divide nato both by the same number na sayon ra nato ansiran. So most of the time, masayon kung ato na sila i-divide by 2. So ang 240 divided by 2 is 120, and then ang 16 divided by 2 is 8. And then kini, pwede na sad ni nato i-simplify gihapon. I-divide na sad nato both by 2. Mahimo ning 60 divided by 4. Pwede pa nato ipadayon og simplify. I-divide both by 2, mahimo na lang ning 30 divided by 2, and then from there, sayon na lang kayo ansiran. Kaya ang 30 divided by 2 is equal to 15. Sa ato pa di ay, ang 240 divided by 16 is also equal to 15. Oh, di ba? Sayon ra. Pwede ninyo i-try sa calculator, 240 divided by 16. I'm sure nga ang ihatag sa inyong answer is 15. So, mo na siya ang paagi nga gusto na akong i-share sa inyo. Nga kung mag-divide ta, bisan unsa ang atong i-divide, basta kay ma-divide nato sila og any number nga sayon ra nato anseran, like i-divide nato by 2, by 3, or by 5, or sometimes i-divide nato both by 10. Tan-awan ni ang sunod nato nga example. 2,000 divided by 80. Now, since ang 2,000 sayon ra siya i-divide by 10, ang 80 sayon ra siya i-divide by 10, ato sila i-divide both by 10, ang 2,000 mahimo na lang ng 200, while ang 80 mahimo na lang 8. So dali ra kayong nigamay ang atong mga numbers kay dako man kayo ang number nga atong gi-divide nila both. Now, ang 200 divided by 8, pwede pa nato sila pagamyon. I-divide nato both by 2. Ang 200 mahimo na lang ning 100, and then ang 8 mahimong 4. Ang 100 divided by 4, pwede nato i-simplify as 50 divided by 2. And then ang 50 divided by 2 is just equal to 25. Sa ato pa, ang 25 mausad ni answer sa 2,000 divided by 80. Useful kaayo ni, labi na kung dagko kayo ang mga numbers nga atong i-divide. Kay pwede day nato silang mapagamay. And then ang answer, the same ra. So ang answer aning 50 divided by 2, the same ra siya sa 2,000 divided by 80. Sayon ra, di ba? Sayon ra kay siya sabton, unya sayon ra sad siya kayo buhaton.